Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalaan ug mga kaigsoonan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausab ang usa ka tagnang tulumanon ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Og ginikaron ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban kaninyo sulod sa usa ka tagna nga mga paghatod sa kamatuoran, mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa hingpit nga kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kon aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong tulumanon padayon nga inyong mapatalinghugan dinhi nining maong sibyaan sa RP Index Kio Teleregio Cagayan de Oro City. Matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsoonan alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Makita usab ang programa sa Parasat Cable TV sa TV5. O live usab mga kaigsoonan ang programa sa Facebook. Ikiin lang o i-type lang sa Facebook RP Index Kio Cagayan de Oro City, masudlong na ninyo ang among programa. Makita usab sa YouTube mga kaigsoonan ang programa sa pagtulunan sa PBCM. Og dinhi usab nining maong sibihan sa RP Index Kidi dipulog mabati usab ang programa matagadlang Domingo alas 6 kita magsugod og matapos alas 7 ang tagnas kagabion matagadlang Domingo mga kaigsoonan. Sa gihapon live sa Facebook ang atong programa og makita sa YouTube. Og dinhi usab nining sibihan sa RP Index DR dipulog mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matagadlang Domingo. Ug ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dini sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kaudtohon. Dini sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. Dini sa Butong Pinamungahan Cebu alas o sa DYRR radio natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapunon. Dini sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapunon. Dini sa Bayogan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion matagadlang Domingo. Dini sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtohon. Dini sa probinsya sa Bukidnon. Dini sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dini usab sa DXRC Radyo Komando dini sa Valencia alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon matangadlang Domingo. Dini sa Malaybalay City sa Arimin Diksimbi alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug mabati usab dini sa ilang FM station sa Valencia City sa samang oras. Dini sa Manolo Fortis Bukidnon sa Radyo Natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dini sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dini sa Pagadian City sa RM Index PR launa ngadto sa launa imidya ang tagna sa kahaponon. Og dini sa DXMM FM sa Kalamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. Dini sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab dini sa Digsari Radyo Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa kabuntagon. Dini sa Villanueva Misamis Oriental sa Caboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Dini sa Balingasag Misamis Oriental sa Waikurat Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dini sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon matagadlang Domingo. Yatong gustong magpadangat sa mga pangutana, itiks lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og dili na to pagkalimtan ang mga pagmanimbaya sa mga kagsunan labi na nagasundong kanamo via Facebook Live from United States of America. Nila ni atong mga kagsunan ni Sister Tisi Kulihat dini sa Blackport, New York nagasundong kanato. Og ingon man ni Sister Tisi or Lily Kulihat Peterson, ni Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, og dini usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia og sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makito ni Hermias family, ni Miguel Hermias,
ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias Barton, ug ni brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasundong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon ang Bruce Verano and family, og usab atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos, ingon man atong igsoon Dennis Claveria, Brother Froilan og Gina Pagturanan Mangalos, ingon man ang atong igsoon Dennis Sabara Upol Misamis Oriental, Brother Crystal and Angeli Mangalos Carrion. Tanan nga mga kaigsoonan nga nasulod sa BBCM Compound, kauban nga ministro Brother Hermines Macarayo. Atong igsoon Dennis Taguluan Misamis Oriental, Brother Jiri Idkila, og sa imong pamilya. Kamong tanan karon nga nagapatilingog labi na sa mga higalang ang mga salesman ang nagapaminaw sa buong nagasundong sa atong programa kalaki pa mo sa among gipanimbaya. Kung ingon man, ato sa timbayaon ang President of Farmers Association of Sitio Mandangisya o Aperasan Misamis Oriental ang nagapaminaw o nagasundong usab sa atong programa si Brother Limuel Remisilia uban sa iyang pamilya. O karon sa pagpadayon, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kaubang ebanghelista o ministro. O kumusta usab kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kinikaroon niyong igsoon, Brother Robert Kunsad, nga may usa nga makiguban sa pagtuon, nining usa katulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman, katambayayong usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igahatod diha kaninyo. Ug sa dili paglangan, ihatag ko pa kamo sa pagpailapas sa kauban pang ebanghelista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kininausab si Brother Dibs Rizaba, makigkauban kaninyo ining atong tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Makigkauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug aron sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban pertong ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini Sir Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamatuoran. Ug ako lang magpangumusta nila ni Susimo Telebrico, kang Demilo Telebrico, kang Junis Stupia, o kang Bernabe Telebrico, o inyo pong igsoon Brother Rene Telebrico nga managsuporta sa DYWR Radio Naton FM sa Botong Pinamungan, Cebu. Ako lang magpangumusta sa tanan-tanan mga kaigsunan nga nagsuporta ning atong programa mga lagnong lamdag sa kinabuhi. Og nini karon gina makaglano pagsunod ako kung ibalik sa kauban ng ministro. Nini igayon na Brad Rini, Brad Eber, Brad Robert, Brad Ronald, dili na to gihapon makauban ng atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kayo na siya importante gihapon nga giasikaso. Basta kita lang magitaasan dini para pagpadayon sa atong programa. Og nini igayon na ang atong pagahisgotan mao ang padayon nga pagtubag sa mga kulokabil nga natigayon, tali ka nato nga mga ministro sa PBC Mugdining Pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio. Nga to, nga kinahanglan nga atong hatagan pagtubag ang mga gibuhian niya nga mga binuang nga mga atake dini sa pagtulunan sa PBC. Ano nga mingon mig binuang tungod ang sistema na ni Pastor Bindilio mga higalag mga kagsunan, wala na mahisibo sa sumbanan sa husto nga mga pagtuki sa kamatuoran. Una-una to, Bradiver sa Biblia, kung mag-isgot ang pagtubag, bisan pa gani ang buang, gipahayag ba sa Biblia, Bradiver, nga kung bisan pagbuang ang nagahimo sa mga pagpangutana o mga pangatake, kinahanglan ba nga ato gyapong hatagan sa pagtubag, Bradiver, bisan kini o sa kabuang? Oo, ato gintubagon, Brado, na atong pagkapribahan dini sa ilang Biblia, kining SDE nga Biblia dini sa Proverbio 26, versikulo 5, nagaingon, tubaga ang usa ka buang, sumala sa iyang binuang, tingali unya siya mahimong manggialamon sa iyang kaugalingong paghuna-huna. Busa matinaw nga aduna gyud diay pagtubag sa buang. Pero naman Brad Rini, kun muhimo man kita sa pagtubag sa buang, ang ato bang pagtubag sa buang kana bang atong baslan siya sa iyang binuang, Brad Rini, sumala sa Biblia? Dili gyud, Brad Rini. Dini sa SD Bible sa Proverbio Kapitulo 26 versikulo 4 nagaingon, ayo gayud pagtubaga ang usa ka buang sumala siyang binuang, tingali unya ikaw masama usab kaniya. Busa kun do na may pagtubag sa buang mga higalag mga kagisunan, ang pagtubag nga dili pareho sa binuang nga pagtubag kun unsa may gipangutana. Buti pasabot kun ang naghimo og kabuang nga among gitubag kun pananglitan ni ingon, dire kanamo labi na sa among magtutudlo nga ang dagway sa among
akong magtutudlo murag kwaknit, dili na mo baslan nga ang ang namulong niini amo pong ingnon nga murag kwaknit. So naa sa Biblia nga tubagon ang usa ka buang ang katuyuan kay haron siya mahimong manggialamon sa iyang kagulingong pangunahuna, pero dili ang pagtubag nga binuangon nato sa sistema sa pagtuba. Karon ang pangutana, Brad Robert, sa Biblia, kun aduna may pagtubag sa buang nga ang paagi sa pagtubag sa buang dili nga binuang ang paagi, unsa ba di ay ang paagi sa pagtubag ug unsa ang isulti pagka katawhan ta sa Dios kun manubag ta labi na kun buang ang atong tubagon. Ania Bradon, akong pagabasahon dinhi sa Kulusas kapitulo 4 versikulo 6, ang Biblia nga akong pagabasahon kining Kristohanong katilingban ingon nini ang nakapahayag. Ang inyong panagsultihay magmahigalaon unta inubanan sa kaigmat, makahibaw unta mong musulti sa tanan labing maayo sa labing maayo nga paagi. Busa ang pamaagi di mga kaigsunan kun doon na may pagtubag sa usa ka buang, kinahanglan nga ang pagtubag matud pa nga pinaagi sa pagsulti sa tanan nga mga labing maayo nga pamaagi. So dili lugar nga mutubag tag binuang ang iyang gipangutana basta natug binuang. Wala gi dili sa Biblia ang pagtubag sa buang basta ang pagtubag dili binuang. Ang sistema nga gipahayag sa Biblia kun musulti ta pinagi sa mga pagtubag, kinahanglan ipasulti sa labing maayo nga pamaagi. Karon, Brad Ronald, kung ipasulti man sa labing maayo nga paagi ang pagtubag, unsa pa gihatag sa Biblia nga himuon sa katawhan sa Dios kun siya muhimo man sa mga pagtubag labi na ang iyang gitubag usa ka buang? Ani Brad Rod, akong puriban, ako gapong pagabasahon sa maura gihapon nga sitas, pero ang akong pagabasahon kini namang ang maayong balita Biblia sa Kulusas ra gihapon kapitulo 4 versikulo 6, ingon ni ini ang atong mabasa. Kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuot o makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa pangutana kaninyo. Busa, gawas nga ug mutubag, kinahanglan nga ang pagsulti labing maayo nga pamaagi, ug ang pagsulti kinahanglan makapahimuot ug makapasabot pag-ayo sa imong gitubag. Hain pa ang dugang pagpahayag sa Biblia, Brad Debel, nga gawas nga kun manubag kita sa usa ka buang nga atong buhaton, pagsulti sa labing maayo nga paagi ug makapahimuot ug makapasabot gyud nga mga pamaagi ang buhaton. Hain pa ang gihulagway sa Biblia nga pagabuhaton sa paagi sa pagtubag. Magamadani kun radon ug tinimplahan ug asin. Mga pribahan dinhi sila og kalimong Biblia, SDA nga Biblia dinhi Japon, Kulusas 4 versikulo 6 nagaingon, himua nga kanunay magamadanihon ang inyong sinultihan, tinimplahan og asin nga tungod ni ana inyong mahibaluan kun unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Busa gidugang ni apostol nga si Pablo, lain-lain nga bersyon ang gigamit nato nga pagpahayag sa balaang kasulatan, mga higalag, mga kaigsunan, sa paagi sa pagtubag, pagkakatawhan kita sa Dios, kun buang imong tubagon dili nimo tumpangan sa binuang nga pagtubag kun dili ipaagi sa labing maayo. Unya, kinahanglan nga ang pagsulti makapahimot o makapasabot nga sa pagpahayag ni Pablo, ingon nga gitimplahan o gasin ang imong pagsulti. Sa ito pa, kung gitimplahan o gasin, mamunay mo hatag o kalami kung sa pagkaon ba. Pero sa istorya, gingon nga kung naitimplag asin ang imong istorya. Sa ito pa, madanihon o makapasabot o kanagingon maayo nga paagi sa pagtubag. Sa ito pa, ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nagtuma ni ning guidelines nga gipahayag sa Biblia. Wala kanamo ang mga pagtumo-tumo, wala kanamo ang mga pagbinakak, mga pagbinutbot o unsaman nga mga pamaagi sa pagpamahayag kun kami mutubag. Ngano? Nga wala mi mubuhat pod sa mga pagtumo-tumo. Tungod kay nasayod
Kami mga kaigsoonan sa pagtudlo ni Master Diri Kanamo, nga ang pagtumo-tumo sa imong isig katao, dili kana makahatag og kaayuhan sa tao. Hinunoa mao kanay makabanlod kaniya ngadto sa kalaglagan. Gani, Brad Deber, Brad Rini, Brad Robert, Brad Ronald, kining kakontra nato sa doktrina nga mao si Mitchell Bendilio, nagpahayag usab nga kun ang usa ka tao labi nagnay katungdanan sa simbahan, pastor, ministro or magwawali siya, kung maghimog tumutumo dili maluwas, hinunoon mapunta siya sa kalaglagan. Haron sa pagpriba atong paminahon ang pahayag nining pastor sa Sabadista nga matod pa niya pagka magtumutumo kalaglagan yun ang paingnan niya atong paminawan. Okay, matinaw kaayo mga higalag mga kagsunan atong nadunggan ang pahayag ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista. Dili idea, labi nag-leader ka sa usa ka simbahan, kung maghimo ka sa pagpamulong at tumutumo, dili gayod maluwa, sinunua, makaangkon gayod o kalaglagan. Karon ang pangutana naman, kinikha si Pastor Bendilio, madisgawas ka siya sa kalaglagan? Wala ka siya gihimong mga pagtumutumo, haron nga dili siya malaglag? Atong paminawan kung unsa ba ang dugang nga mga gibuhian nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio, kung siya ba dili ba maunay sa iyang gipahayag nga ang mga magtumo-tumo makaangkon og kalaglagan. Atong paminawan. Atong nabati, mga higalag, mga kaigsoonan, ang pahayag ni Mitchell Bendilio sa atong gipangutana, kinibasya'y madisgawa sa kalaglagan, ang tubag dili, nganuman. Pag-ingon niya nga pagka magtumutumo malaglag ang iyang gibuhat, matod pa niya, ang amo daw magtutudlo, amo daw giasin o amo daw gibulan. O sa kamatang sa pagtumutumo, mga higalag mga kaigsoonan, nga ang paingnan sa magtumutumo, ngadto sa kalaglagan, di walay kaluwasan. Di kung ang pastor sa Sabadista malaglag, ang mga sumusunod ba nga mga membro maluwas? Dako kayong imposible ka na, nga ang inyong gisunod, malaglag niya, kamu mo'y maluwas. Ang klaro, kung malaglag ang inyong gisunod, kamo usab nga nagsunod, malaglag usab. So klaro nga atong nabati, nga matod pa niya, matod pa ni mo Mitchell Bendilio, among magtutudlo, among giasin, o among gibulad. Usa ka dakong pagtumo-tumo ang gibuhat mo, nga mo'y mudala ni mo ngadtos pagkalaglag. Karon ni dipinsa siya ni ini, Brad Rene, Brad Deber, Brad Robert, o Brad Ronald, kining atong pagpabati ni ini, kay mo nang kuno ni atong gisaligan, nga dipinsa, unya ang iyang pagdipinsa, kinikunong paghingala niya o pagbuhi niya o tumutumo ng istorya nga atong magtutudlo, atong giasin o gibulad, kana kuno'y pagdipinsa, kay kana synonymous kuno na o synonymous kuno kana sa pag-preserve o lawas o patay. Atong paminawan ng iyang mga pamahayag. Anaya, ang ilan na namang dipinsa karon katubang giasin o ginamos o gigamos, og imon tan-aw na mga kaigsoonan, that is, kuan na siya ka ng synonymous ba? Kuan na siya ka ng synonymous ba? Nga, ang atong ipasabot, ang thought ba? Nga ilang gipreserbar ang patayng lawa sa ilang giilang nga Dios? Ilang gipreserbar?
Aneya, ang ilan na lamang dipinsa karon katubang giasin og ginamos, og gigamos. Og imong tan-aw na mga kaigsoonan, that is kuana na siya kanang synonymous ba? Kuana na siya kanang synonymous ba? Nga ang atong ipasabot ang thoughts ba? Nga ilang gi-preserbar ang patayng lawas sa ilang giilang nga Dios. Okay. Atong nabati, dili ni kami nagdepensa. Ikaw mo'y nagdepensa sa imong kaugalingon, kay ikaw mo'y namuhi og tumo-tumo nga giasin ang among magtutudlo og among gibulad nga wa na mo buhata. Unya ang iyang kuan Brad Rini, ang iyang rason Brad Iber, Brad Robert ug Brad Donald nga synonymous kuno kining pag-asin og pagbulad sa pagpreserbar sa lawas. Agoy. Makaingon man siguro kami or basi sa wala pa ikaw mapastor Bendilio basi niagi kas pagka-embalmer unya sa imong pagka-embalmer kun mo preserve day kag pateng lawas imong asinon og imong ibulad tarong kag utok do nganong niingon miniana nga tarong kag utok kay dili mo sumada ang imong pagingon nga synonymous ang preserve sa lawas nga imong asinon og imong ibulad kay kanang asin og pagbulad wala na sa tao tua na sa isda or sa mga karne dili sa lawas sa tao munang ningon ko basig niagi kag pagkaimbalmer sa unang wapa ka na imong pastor unya sa imong pagkaimbalmer kung mo preserve kag lawas sa tao kung mamatay imong iasin og imong ibulad kuyaw kahit di imong mga membro sa Sabadista kung kini si Bendilio mo preserve og lawas nga patay kay iya din asinon og iyang ibulan. Brad Deber, ato lang susiyon, unsa ba'y gihatag nga definition sa synonym nga matod pa ni Bendilio? Ang thought ba sa asin og bulan? Synonym mo sa pag-preserve? Unsa ba'y gihatag nga kahulugan sa synonym? Katong synonymous nga gilitok ni Pastor Bendilio Bradron, gikan to sa word nga synonym. Mm-hmm. O, natay referensya, English to Bisayan Dictionary. Mo kini ang gihatag. Kapulong, parehas kun susama ug kahulugan. Okay, so synonymous para niya pero dili gyud ma-apply na sa lawas nga imong ialid, imong iasin o imong ibulad. Tanawa ra nga pagka tulibagbag ni mga klase sa pagkapastor niya mayong kag ang depensa nila sa mga ministro sa PBCM kini kung asin og bulad. Oy, ikaw mo ini depensa ngano uwaw man gud kayo ng imong gibuhat nga naghimo kag tumo-tumo dinhi sa lawas among magtutudlo nga wa na mo buhata. Unya kay nagtumo-tumo mo ka, tuwa ka pa ingos imperno, laglag ka ikaw rin nasyat sa kabo ikaw rin naunay sa imong gisulte, nakaroon aron sa pagpuriba, nga kiling kawana grabe yun nga pagtumutumo atong ipabati, mga higalag mga kaigsoonan ang usa ka testimony sa dili membro sa PBCM kini, certified gini nga KBP member, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas dili aning kang Bendilio nga nagpasigwar nga siya, Switos Balaod, o niya accredited nga KBP, pero naman ang nanggawas nga mga pamulong sa iyang bakba, puros mga kapa-kapa broadcast pataga. Atong puribahan nga nasayop ka sa imong pag-ingon nga giasin og gibulad kay mismo among hulaman ang tingog ni broadcaster Jao Gumapak sa pagkakita niya sa pagkasud-ong niya sa lawas among magtutudlo siya mismo nag-ingon nga among magtutudlo wala gibalsamar sa ato pa wala gipreserve. Busa sayop ang imong terminong gigamit among gipreserve among giasin og among gibulad. Sus kanang utok mo ba tulibagbag kang dako nga klase sa pagkapastor lagi na. Atong paminawan ang pamahay ni Jao Gumapak. Lungsod sa saan sa misrindal, hindi man dyan niya kung diin kagahapon, banda mga sabibig na pinagulang, may ungo ang dakong kalayo din mismo sa maong barangay, o dilid ang basa-basta na sunog, hindi man dyan, umigan kay Apusaka, balaan nga balay na dina simbahan sa ato ang mga membro sa PBCM, boyoy nasunog radyaman dyan na natukot kini niyatong 1967. Binagi ni Master Tomas Dagog Yuhinyo ang maong iningiyahang na relihiyon na gimugna o may kuyanap kini sa pulo sa Mindanao Isayas o Luzon. O, regimagan. So, nagandaga na ang mga membro, dinigaw na urgin. At dinigaw sa maong nga, kining barangay sa Tungo, regimagan. O, kinigtan ang regimang dyan, so, duha ka istoryan eh. Tapos ang istoryahan, ang bahin sa investigasyon, di kayo nahilo magiging kining itaw na ito, ng mga tagna pa, na kini mahitabo
na itabong po kini ng kapulong, kita na itabong susama sa na itabong karon yun ang kanabi si Lucia, na buwabot ang kain na nasot at nasot, suon bako iksun, bubo, lino, tanan-tanan ng mga kasakit na itabong po nakapatik ina sa Lucia rin dyan. Pero din yung nata, kahit naghapon lawa, nasunog na din ang kini nga maonga dako kayo nga nasot at inuwis mo sa maonga area, para di man dyan nga ikakubang kini, adini ang nagpabiling nga kawas na wala madilita, wala ibasangar, pwede man dyan, buko pag-iapon hangtod karun, likanti, nagnubo na siya nga ampingin ninyo ang akong lawas. So na, pwede man dyan, nga taliwala, nga nipulpo na, kung adunay mga mahal nga mga butang, nga ay mga butang nga mga sakyanan, pero wala na, nahunaw na akong isip yun ang lawas ni Master Tomas Lagok ninyo para mapagawa sa mga akong kalayo, pwede man dyan. Adini, ang kapabilin nga lawas na wala. Atong nabati, ang certified KBP member, ang accredited KBP member, si Jao Gumapak, nga matod pa sa pagsaksi niya sa lawas atong magtutudlo, sa among magtutudlo, matod pa niya, wala madugta o wala gibalsamar. Sa ito pa, wala gipreserve. O di na mutbot ka, Bindilyo, gawas nga tumutumo ka, butbuton kang dako. Asa dapit ang priba nga namutbot ka, dito kang broadcaster Jao Gumapak, kay siya mismo nagingon, nga ang lawas among magtutudlo, wala gipreserve. Asa kita o nang imong gingon preserve, synonymous asin og bulad. Ya? Nakaroon, nga naman nga nakabuhi ka ni anak nga mga pagpamulong Bindilyo, tungod gay may gawas giyod sa imong bunganga nga ikaw butbuton. Busa ang pagtumutumo ni mo nga ang mong magtutudlog yasin o gibulad, butbut. Busa atong paminawan nga ikaw mismo giyod may gawas sa imong baba, butbuton ka o gani matod pa ni mo, anis ka sa imong pagka bakakon o pagka butbuton. Atong paminawan, ako bakakon ko, ako bakakon ko, ako bakakon ko. Kagagupag-angkon na ako magkakon honest ko. Okay. Tonya ka mga sabadista nga sumusunod, ganahan mo ana musunod kang Bindilyo nga siya butbuton. Honest ay ang pagkabutbuton or pagkabakakon, asa siya namutbot. Matod pa niya among giasin og among gibulad, gisupalpal din sa among gipabati dili man na miyembro sa PBCM si Jao Gumapak. Oh, nakaron. Gawas pa niya ana nga siya niangkon nga siya butbuton, niya honest siya ang pagkabutbuton. Makadaghan na nga mga higayon nga ikaw magapamulong sa mga malaw-ay nga mga pagpamulong. Atong paminawan kay ato dani patimbang-timbang sa mga naminaw, Brad Rini, Brad Deber, Brad Robert ug Brad Donald, kinibang iyang mga gibuhian nga mga istorya, nindot ba ni paminawon? Atong paminawan, ang imong mga malaw-ay nga pagpamulong, Pastor Mitchell Bindilyo. Luoya, luoy kayo ba nga? Usay daganan sa tao niya ang Diyos na kihilawas niya. Patayin tao ang Diyos na kihilawas niya. Patayin tao. Ya kay maglabing-labing mo na. Ano magkayon? Maglabing-labing mo na. Mingon ang iyong asawa. O Diyos! O Diyos! O Diyos! Butangi Diyos! O Diyos! Butangi Diyos! O Diyos! Butangi Diyos! Butangi Diyos! Patayin tao! Ligod ka po yan. Ligod ka po yan ng Diyos. Ligod ka po yan ng Diyos. Okay. Lupig pa po kayo kitabangan o pulo kamok lalaki, ana, o sa kababayi. O lupig pa kunoy na pulo kataw kitabangan, ana, kay ang Diyos kuno dili ka po yan. O niya tanawagod paminawa, timbang-timbanga kuno ninyo, labi tong tagahinumbaan kay conversation man to nila sa pagsulti ni Bindilyo nga matod pa sa pagpahayag ni Bindilyo nga luoy kayo ang tao, mamatay ang tao, kay ang Diyos wala good kunoy pagkakapoy, dili kuno ka po yan, basta pagtabangan kunog na pulo. Kuno, kaya kay di man kuno ka po yan. O niya tanawagan ng imong malaway nga pagpahayag Bindilyo. Ang imo bang experience siguro sa pagkigilawas ba? Imong gi-apply, imong bitong gidalahag bitong nimo among magtutudlo, angay bagun na nimong isultis kanginan sa buhat sa pagkigilawas sa magtiayon niya, mingon kag O Diyos, gibatbatan ni mong istorya ang asawa lugar sa among magtutudlo. Kaya di man kami ilang among magtutudlo, Diyos, na gibatbatan na ni mong istorya. O Diyos, butangi O Diyos, karong na, masig mo na ibuhat ni mo sa imong partner. Ang partner kong makigilawas ka, mayroon imong partner, Oh, Bindilyo, butangi na Bindilyo. Di ba mauna? Imo lang ipahid sa among magtutudlo. Namang kay tigbasang ang babae, pa-confirm ko no, kung mabunay ilang isulti kung pakigilawasan siya.
Wa kay wow sa imong kwan ba, imong partner babae ba, musulti ka ng mga malaway nga mga pagpamulong. Nyo ning pagyud ka. Brother, bigit ka bastos gyud, tao gyud. Oh, hilabihan pagkabaswa katuman sa imong basahon sa tugon. Wa katuman sa imong agalon nga si Mrs. White sa inyong basahon. Ha? Nga mga hitabo sa katapusang panahon pahina 75 nagingon si Mrs. White gidili ang pagbinastos, pero ikaw nani mo ang pagkabastos. Gawas nga butbuton ka, gawas nga tumuon ka, malaway pagyud ang imong mga gipagpamulong. Unya, ningon ka nga ang Dios di kapuyan, wa ka mo tagteksto tagaan na kagteksto ana karon. Ato sang susiyon brother sa Biblia. Duna bagyud sa Biblia nga dunay mga tawo nga magasultig, mga malaway nga mga pagpamulong. Unsa pod ang paghulagway sa Biblia kanila nga mga tawo nga magapa nulti og mga malaway ang pulong? Determinuhan ka na bradon og usa ka buang pribahan nato dinhi sa panultihon. Di sinoy biuno atong pagbasahon nga version kaning Kristohanong katilingban nagaingon, mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaw-ay sinultihan. Sa to paduna gidi sa Biblia brother nga duna gidi mamulong ug malaw-ay nga sinultihan, gihulagway nga buang. Na si Salomon ana naghulagway nga buang di ang tawag sa tao kun mamulong ug malaw-ay nga sinultihan. Di ba naa nimo Bindilyo ang pagkabuang tungod kay naa nimo ang pagkalaw-ayan sa pagpanulti. Kung si David naman ang atong kuhaan sa pagpahayag, Brad Robert, kining buang nga malaway og sinultihan, unsa pod ang paghulagway ni Haring David niini? Nga kini si Haring David amahan kini ni Haring Salomon sumala sa pagpahayag sa Biblia. Gitawag mo na Bradon og kuanggol, gawas nga gitawag og buang kay naglaway siya, naglaway ang iyang sinultihan. Gitawag pod siya og kuanggol. Dinhi sa akong pagabasahon sa Salmo Kapitulo 94 bersikulo 8 sa Kristohanong katilingban, ingon nini atong i-plus sa screen. Gingon, hinumdumini kuanggol nga katawhan, kanus-aman mo makasabot mga buang mo. Tanawa sa pagbayag ni Haring David, ang mga buang lawayan o mga pagsulti, giterminuhan ni David o kuanggol. Sa tuba, kuanggol o buang maura, malaway ang mga pagpamulong. Kung basaho na sa Bibliang isni Bible, gingon na magsukway diya sa mga ngabil, maupoy usa ka buang. Pero matod pa ni Haring Salomon, kung gibasa sa kaubang ministro sa Kristo, anong katilingban, lawayan o mga pagsulti o mga pagpamulong. Naagin mo Bindilyo ang tanan. Unya, kuanggol ang pagpahayag pod ni Haring David. Karon ingon ta, kung balikan ta kaganina atong i-recall pananglitan ang pahayag niya Brad Deber, o diligid pananglitan kay atong mang nabati kaganina nga matod pa niya ang Dios daw di maluya, wa niya tagaig sitas. Kami hatag og private teksto nga sa Biblia, ang Dios di gyud kapuyan. Hayon kini Brad Rini sa Biblia nga atong mabasa. Ano ya ang priba sa balang kasulatan Brad Rini nga ang Dios dili kapuyan? Dini sa SD Bible sa Isaiah Kapitulo 40 versikulo 28, so wala ba ikaw makaila, wala ba ikaw makadungog ang Dios nga walay katapusan siyo ba ang magbuhat sa kinatumyan sa yuta, dili maluya ni kapuyan walay makasosi sa iyang salabutan. Busa, sakto gid pod ang iyang giingon nga ang Dios di maluya, walang muhatag teksto. Busa, gitabangan na to og teksto para gid nga priba nga ang Dios di giday maluya og di gid diay giingon nga kapuyan. Pero kinibang pagingon nga dili maluya ni kapuyan, drive out nimo ni pagkighilawas ang gipasabot ani ay radihag pag kinuanggol o pag binuang buang. Unya, ni conclusion man ka nga ang Dios di kapuyan, o mabasa na mo sa Biblia nga ang Dios kapuyan, unsa man ber? Kung mabasa na mo sa Biblia nga ang Dios kapuyan, unsa man, undang ka sa imong pagkamagwali karon pribahan ta brother sa Biblia na abagyot. Magawas nga nabasa sa Biblia ang Dios dili maluya ni kapuyan, pero gadepende na asa siya dili maluya o asa pod siya dili kapuyan. Sa Biblia ba naabagid po pagkakapuy sa Dios sumala sa nakasulat sa Biblia, brother? Naagid ba doon ato pag-apribahan dinhi sa ilahang kaugalingong Biblia gyapon isdi nga Biblia dinhi sa Isaias Kapitulo 1 bersikulo 13 ngadto sa 14 pagbasahon nato nagaingon, ayaw na pagdala og mga halad nga kawang lamang ang insenso, mo'y usa ka dulong tanan alang kanako ang bagong bulan ug ang adlaw nga igpapahulay ang pagtawag sa mga pagkatigom. Ako dili na makaantos uban sa kasalanan ug sa mga maligdong nga pagtigom. 14
ang inyong bag-ong mga bulan ug ang inyong tinudlo nga mga pista gikaligot-gutan sa akong kalag. Kada sila usa kakasamok alang kanako. Ako, umuna itong punto, gikapuyan na sa pagdala kanila. Unsa man abendilyo? Ingon kang Dios di kapuyan na man lagi mabasa nga matod pa ni propeta Isaias ang Dios na mulog, ako gikapuyan na. Di na wak ka maghatag og saktong pangatarungan. Ha? Nagbakak ka sa imong kagulingon nga matod nimo conclusion kadiction nga ang Dios di kapuyan, imong gi-drive out sa pagkigilawas, luoy ang babay kon pagkigilawasan mamatay unya matod pas imong binastos o laway nga pagpanulti kon ang Dios makigilawas mayon ang iyang gipakigilawasan. O Dios butangi o Dios, imo man sigurong buhat lagi. Diyas ay mong partner nga mayon na, oh, bindilyo, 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 butangi na bindilyo. Di ba mauna? Karon, nabasa sa Biblia nga ang Dios kapuyan. Hay nang dugang pruweba, Brad Ronald, nga ang Dios kapuyan pod. Dili kay kun nabasa mo conclusion ta nga di na gid kapuyan ang Dios kay kun naay mga butang nga ang Dios kapuyan, kapuyan gid pod na. O mabasa gid pod sa Biblia. Basa ang dugang pruweba sa Biblia, Brad Ronald. Ali Brad Ron, akong pagabasahon dinhi sa Zacarias kapitulo 11 bersikulo 8. Ingon ini ang atong mabasa. O gilaglag ko ang tutulo ka mga magbalantay sa karnero sa usa ka bulan, kay ang akong kalag gikapuyan na tungod kanila, o ako giairan usab sa ilang kalag. Dugang priba nga matod pa sa pagpahayag ni propeta Zacarias, ang Dios na mulog, ang akong kalag gikapuyan na. Kapuyan malagi ang Dios. Abi mo na kung may laki ka mo experience ka matumuran. Huwag mo lagi ka ka-explain na. Anong conclusion ka dito? Para lang yun nga maka-atake ka binastos among magtutudlo. Nakaroon kayo na nabasa man sa Biblia nga gikapuyan ng Diyos. Be, nagawa sa Diyos kagingon nga dili kapuyan. Ang mga nagsunod sa Diyos, ang mga katawan sa Diyos. Mabasa ba po sa Biblia, Brad Rini, nga sila po, dili po, makapuyan, Brad Rini? Aniya ato pagabasahon, Brother Rene, din sa Salmo kapitulo 105 kama kapitulo 3 kama kapitulo 105 versikulo 3 kama 27 kama 37 ang gingon, managhimaya kamo sa iyang balaan ng ngalan, papaglipaya ang kasing-kasing niya itong mga nanagpangita kang hiyuba. Mapostag ka dali, Brad Rini, matod pa ni Haring David, managhimaya kamo, literado sa iyang masig ka magtotoo o masig katawhan sa Dios nga mao si hiyuba, nga matod pa niya, managhimaya kamo sa inyong balaan ng ngalan, papaglipaya ang kasing-kasing niya itong mga nanagpangita kang hiyuba. Dayon? Ang gingon sa Trinity City, iyang gipagula sila nga may salapi ug bulan lawan og sayang mga banay walay mausa nga maluya nga tao. Ang gipasamot ni David kadtong giingon nga maghimaya kamo sa iyang balaan nga ngalan, nga matod pa ni Haring David nga og sa iyang mga banay walay mausa nga maluya nga tao. Banay ni adtong giingon nga naghimaya sa ngalan sa balaan nga mausi hiuba, dili pud ay sila mubati og kaluya kay giingon og sa iyang mga banay sa katawhan nga nag-alagad og Dios, matod pa ni Haring David, walay mausa nga maluya nga tao. Karon, kay wa man puy tao nga maluya sumala sa pagpahayag ni David. Og magminyo sila, mga asawa sila. Luoy pod ang asawa ani bendilyo, kay di man pud sila maluya. Mamatay pod ang asawa nila ani. Eh taka-taka malangkay ang tao noy, do. Ha? Taka-taka lang gigag, hubad sa imong kaugalingong paghubad ba? Ha? Nakaroon, say pa na, nakita na to ang pagkadakong kabulyasuhan nining pastor sa Sabadista na naghimo sa mga kabuangan, naghimo sa mga malaway, mo ni among gitubag. Pero ang pagtubag, plastado, dili po, ingon nga gitumpangan ang iyang kabuang nining pastor sa Sabadista. Nakaroon yata sa sistema sa among dapit, nga doon na may basyanan sa Biblia para sa pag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 
hapon ug bung kagon. Ha? Muna gingon nga good to know nga kini mo imong gitagag pagtagad.
Kaya ang tinuod bitaw, every time nga mukawas ka aning tekstuha, among kang ingnon nga di gini mo kaya dieng bungkagon ang among basyanan. Every time nga motaki kas among magtutudlo, di giday kaya nimo nga bungkagon o pamatud-an nga nasayop minini. Ang amo, kung tatsar ka sa magtutudlo namo, amo kang balikon sa pag-ingon nga ayaw sa tuguti nga ang Espiritu Santo magpakataw. Every time nga mutats ka diyan dapita, kung sa tinuod pagyod nga dibati, amo kang ingnon. Bindelio, tugot na ba ka? Uyon ka na ba? Nga ang Espiritu Santo magpakataw, diba? Di ka mo uyon? Kung di ka mo uyon, ayaw nigbuhi eh. Nagyunsan ni muna sa pagdipinsa. Basahon sa nako ang Ecclesiastes chapter 4 verse 15 sa English version nga Biblia nga gingon nga is the Holy Bible. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Naadya ang second child nga mutindog ug mupulig. Kung basahon sa atong pinulungan, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata, second child nga mitindog puli. Katong si Kansel, mutindog og mupuli. Karong i-question ta niya, Brad Deber, Brad Robert, Brad Rini, o Brad Ronald, nga kana ba daw, kaya mang gigamit ang mga version sa Biblia, gibasa niya ang Ecclesiastes 4.15, gilapos 16, kaya na may hari din na nga pulihan. Gi-question ta niya, kaya matod pa niya, si Kristo ba kuno ang hari nga pulihan? Atong gitubag, oo, si Kristo nang hari nga pulihan. Pero unsa iyang kisikising dipinsa, dili daw si Kristo ang hari nga pulihan. Kaya gisabot ni Mitchell Bendilio nga ang pagkahari din nga pulihan, kalibutan nun nga pagkahari. Samantalang si Kristo ang pagkahari, matod pa ni mo, dili man iya nining kalibutan. Atong paminawan, og nigamit po siya teksto, Brad Deber, Brad Robert, Brad Rini, o Brad Ronald, atong paminawan. Niya pa mga kaigsoonan, giangko nila nga si Kristo daw gyud hari. O ni ang hari daw diha, si Kristo'y gipasabot. Ang hari daw diha igsoon, si Kristo'y gipasabot daw, giangko nila. Tinood ba nga si Kristo hari? Juan 18, versikulo 36 o 37. Atong basahon nga si Kristo hari bagyod. Juan 18:36 o 37, basa. Nagaingon, si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili sa iya iniining kalibutana. Kung ang akong pagkahari iya pa niining kalibutana, nan muaway unta ang akong mga alagad aron dili ako ikatugyan nga to sa mga Hudiyo. Apan ang akong pagkahari dili gikan niining kalibutana. Okay, 37. Ug si Pilato mingon kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari. Ug alang niini ako nagpakatawo, ug alang niini mianhi ako sa kalibutan, aron magapang himatuod ako sa kamaturan. Ang tanan sila nga iyang kamaturan nagapatalinghog sa akong tingog. Tanawa! Ang Ecclesiastes 4.15-16, ang hari nga gisgutan, hari niining kalibutan na. Apat si Kristo, ang iyang pagkahari, dili niining kalibutan na. Ang hari nga gisgutan, hari niining kalibutan na. Apat si Kristo, ang iyang pagkahari, dili niining kalibutan na. Okay, karon, mauno ito'y dipinsa niya nga dili daw si Kristo ang gipasabot nga hari nga pulihan. Tungod kay kanang Ecclesiastes 4.15-16, iyang gisabot nga hari na nga kalibutan na. Samantalang gibasa niya ang Biblia nga si Kristo dili daw hari nining kalibutan na. Balikan ta sa pagbasa ang gigamit niya nga teksto, Brad Deber, og ato ning tagsa-tagsaon sa pagpasabot. Kining mga bahina sa iyang pag-counter sa Ecclesiastes 4:15 og 16 nga dili daw si Kristo mo ipulihan nga hari diha. Ato pagbasahon ba doon, dinhi sa ilang kaugalingong Biblia. Isdi nga Biblia dinhi sa Juan 18:36. Iuna lang ito pagpa-display nun. Isunod lang ang 37. Okay. So balik tas unahan 36. Unahan itong 36 at ito na isunod ang 37. Nagaingon. Si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili iya niining kalibutana. Kung ang akong pagkahari iya pa niining kalibutana, nan muaway unta ang akong mga alagad
aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong pagkahari dili gikan niining kalibutan. Timan antang sa pagpahayag ni Ginoong Hesus kamo gigamit ni Bendilyo nga tekstos Biblia namulong ang atong Ginoong Hesus og miingon ang akong pagkahari dili iya niining kalibutan. Sa diyang gipangutana siya diber ni Pilato, unsa bay tubag sa atong Ginoong Hesukristo sa pangutana ni Pilato? Natoy padayon Bradon dinhi sa 30 City. Ug si Pilato miingon kaniya, hari ka ba diay? Si Hesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari. Ug alang niini ako nagpakatao, ug alang niini mianhi ako sa kalibutan aron magapanghimatud ako sa kamatuoran. Ang tanan sila nga iya sa kamatuoran nagapatalinghog sa akong tingog. Busa confirm to sa atong Ginoong Hesukristo sa diyang gipangutana siya ni Pilato nga siya hari ba diay, nitubag si Kristo nga sumala sa giingon mo, ako hari. Pero kung balikan ka ng pagpapakita 18:36 sa Juan, gitinaw sa atong Ginoong Hesukristo giyang gipamugatan nga matod pa niya, ang akong pagkahari dili niining kalibutana. Kung balikan ta ang pagpayag sa 18:36 sa Juan. Mauni dayon gidakop ni Mitchell Bendilyo nga dili daw si Kristo nang hari nga pulihan. Kay kanang hari daw diya nga pulihan sa Ecclesiastes, kalibutan ang pagkahari, samantalang si Kristo dili daw hari niining kalibutana. Agoydo, mauni gingon nga wagiday ka kasabot niini. Ang pag-ingon ni Kristo nga ako matod pa ang akong pagkahari dili niining kalibutana. Conclusion ka nga di lugar si Kristo gid hari sa kalibutan. O basahon tani sa laing version sa Biblia, Brad Robert. Kining Juan 18:36 giunsa na ni sa pag-explicar para nga atong ipatinaw sa mga naminaw nga nasaypan ni Bendilyo kini nga iyang ingnon nga si Kristo dili ng hari nga pulihan sa 4:15-16 sa Ecclesiastes. Kung basahon sa laing version sa Biblia, giunsa na sa pagpayag ang Juan 18:36. Ingon na ni ang nakapahayag brodon sa Kristohanong katilingban sa maulang gihapon 18:36 sa Juan. Ingon na ni ang nakapahayag. Og si Hesus mitubag, ang akong pagkahari wala magagikan sa kalibutan. Kung hari pa ko sama sa mga hari sa kalibutan, ang akong magwardya makig-away sa pagluwas nako aron dili ko ikatugyan sa kamot sa mga Hudiyo, apan ang akong pagkahari wala magagikan dinhi. Busa ang buti pasabot dahil sa pagpayag sa atong Ginoong Hesukristo nga matod pa niya, ang akong pagkahari dili iya nining kalibutan na. Ang bot ipasabot di ay mga higalag makaigsunan nga ang pagkahari di ay sa atong Ginoong Hesukristo wala maggikan dinis yuta, wala maggikan dinis kalibutan. Ang konklusyonan nga dili po siya mahimong hari sa kalibutan, bisan pa man niingon siya nga ang akong pagkahari dili iya nining kalibutan na. Ang bot ipasabot, ang gingog dili iya nining kalibutan na, dili bagikan sa kalibutan ang pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo. Nakaroon tungod kay natong Ginoong Hesukristo ang pagkahari niya dili man diay naggikan sa kalibutan o naggikan sa yuta. Kay lahi ra ba ang hari nga kalibutan nun o ang hari nga langit nun? Ang hari nga kalibutan nun dili tuludhan. Example sa hari nga si David o si Solomon, dili na sila ludhan. Mo nang hari nga kalibutan nun. Pero kang hari nga langit nun, ludhan na. Mo nang gi-differentiate sa atong Ginoong Hesukristo. Ngayang pagkahari, dili gikan sa kalibutan. Di mo do, ang pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo, gikan sa kahitasan or langit. Muna kay gikan man sa kalangitan o kahitasan ang iyang pagkahari, muna ang tanang tuhod nga naa sa langit, din sa kalibutan o ilalo man sa kalibutan, muluhod yun sa atong Ginoong Hesukristo. Di pakita ang iyang pagkahari lahi sa kalibutan nun nga pagkahari. Asang priba nga atong mabasa sa Biblia, Brad Deber, nga ang tanang tuhod sa kalangitan o tuhod sa kalibutan, muluhod yun sa atong Ginoong Hesukristo. Oh, dinhi bradon sa Kristohanong katilingban, dinhi sa Filipos 2:10, nagaingon, atong pagkabasahon, sa ingon, sa ngalan ni Hesus, muluhod
ang tanang tuhod sa kalangitan, sa kalibutan, o taliwala sa mga minatay. Tanawa, ang sistema, tungod kay si Kristo, ang iyang pagkahari, wala man daw maggikan sa yuta o sa kalibutan. Ang tanang tuhod, matod pa sa pagpahayag sa Biblia, sa kalangitan, tuhod, o taliwala sa mga minatay, muluhod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Karon nga rini nga ng tuhod, tuhod sa kalangitan, tuhod sa kalibutan, o tuhod kadtong sa tanang mga minatay nga namang ludhan ang atong Ginoong Hesus Kristo. Brother Rini, unsay balaang rason? Ang balaan nga rason ana Brother Rony, tungod ludhan si Ginoong Hesus Kristo, tungod kay siya Dios. Dini sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 versikulo 8, aga akong pagabasaon nga Biblia, ang buhing pulong nagaingon, ayaw gayod kalimti ang kahibulungang kamaturan nga si Hesus Kristo nagpakatao diya sa banay ni Haring David o siya Dios si Kristo sumala sa kamaturan nga nabanaw siya gikan sa mga patay. Busa nga to diya ang Ginoong Hesus Kristo matinaw sa pagbayag ni Pablo nga siya Dios. Mao ang rason ni Kristo sa mga to sa tungod kay Hesus Kristo Dios. Ha? Karo ba? Silbindilio, nga dili daw si Kristo ang hari nga gipasabot sa Ecclesiastes 4:15 og 16 tungod kay ang atong Ginoong Hesus Kristo hari man lang nga iya nining kalibutan na sa walay pagpakasabot nga ang gingon nga hari ni Kristo dili iya nining kalibutan na nga wala ba si Kristo maggikan ba sa yuta ang iyang pagkahari. Nakaron, balikan ta ang tahayag ni Pastor Mitchell Bindilio para matisok sa mga naminaw nga nasaypan niya. Tanaw! Pinsig 16, ang hari nga gisgutan, hari niining kalibutan na, apat si Kristo ang iyang paghari, dili niining kalibutan na. Si Kristo ang iyang paghari, dili niining kalibutan na. Oh, matinaw kayo ang iyang pagpangugat yun nga si Kristo gid mo ang gipasabot nga dili hari sa Ecclesiastes, kay ang hari nga iyang gisabot, kalibutan nga hari, samantalang nga itong Ginoong si Kristo ang iyang paghari, dili iya niining kalibutan na. Ato nang i-explain nga ang paghari ni Kristo ang but ipasabot wala maggikan sa kalibutan o sa yuta. Og nabasa pud na karon Ronald, kung maghisgotag Dios, ang Dios ba hari sa tibok kalibutan o dili? Hari gyud Bradron. Sa ato ba ang pagbahay priba Brad Donald? Ali Brad Ron, akong pagabasahon. Pero ang akong basahon na Biblia kining Kristohanong katilingban na Biblia. Dinhi sa gipahayag ni David sa nakasulat sa Salmo kapitulo 47 bersikulo 8 ingon ini ang atong mabasa. Ang Dios hari sa tibok kalibutan. Awite siyag mga himno sa pagdaig. Unsa daw Brad Ronald ang imong nabasa mahitungod sa Dios? Ang Dios hari sa tibuok kalibutan. Tuo na pagkatinaw. Musa kanang Ecclesiastes 15:16 nga among giansiran sa pangutana mo Bindilio si Kristo bang hari? Si Kristo gyud ang hari diha nga pagapulihan. Kaya ang pagka-Diyos sa Amahan, pagka-Diyos ni Kristo, ang pagka-Diyos sa Espiritu Santo. Hari sa kalibutan, hari sa tibuok kalibutan. Nagkaroon niya pa yung gidugang nga pamahayag Brad Rini, Brad Diber, Brad Robert o Brad Ronald. Nga kini daw ang pagkahari sa atong Ginoong Hesus Kristo, dili daw ni mapulihan atong paminawan. Og ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan. Og ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan kay ang iyang pagkahari walay katapusan. Bisag diha na. Bisag diha.
gibuyan ni Mitchell Benilio pastor sa sabadistang pagkahari daw ni Kristo dili daw pwedeng mapulihan dugang kuday nga yang ipamahayag dere kanamo nga yang gibirahan nga mga ministros PBCM matud pa niya ang mga PBCM daw guyod-guyuron daw namo ang Biblia sa among kagulingong pagsabot ngano man kuno nga guyuron namo ang Biblia sa among kagulingong pagsabot kay matud pagud niya dere kanamo wala kuno kami nagtuon og hermeneutics atong paminawan. Palabas PBCM ba? Ang Biblia, guyuro na ito sa itong gusto. Gapataka lang ikson. Wabanggod kagin ni matawa ng hermeneutics God. Wani katoon man God. Wabanggod kagin ni matawa ng hermeneutics God. Wani katoon man God. Oh, klaro kayo. Guyuro na ito sa itong gusto. Kaya nga no, wala daw ta nakatoon ng hermeneutics. Nagpataka lang ka anak. Amon ang gitubag nga kining among gibuhat hermeneutics ni ngano man unsa ba di gihatag nga kahulugan sa Bible, sa referensya Brad Weber nining pulong hermeneutic kamatod ba nining pastor sa Sabadista wala kuno kita katuon og hermeneutics atong kuno ano doon kining usa sa referensya na to Merriam-Webster dictionary kining pulong hermeneutic on atong pagbasahon ang gihatag nga definition usa sa gihatag nga definition nagingon no? A method or principle of interpretation nga kun sa Bisaya usa ka pamaagi o baruganan sa paghubad unya wala may hermeneutics bindilyo nga ang hermeneutics interpretation na method of interpretation dili ka mudawat sa among hermeneutics kami po di pud mi mudawat sa among hermeneutics ayaw pagpangambog nga wa mi katuon tanan nga mga pastor o unsa man ang katungdanan dinha sa simbahan nag-hermeneutics kay naa sila ilang doktrina kay naa sila interpretation sa Biblia. Ang problema naman sa pagsusi kinsa ang nakatunong sa pagsabot sa Biblia haron nga mahusto ang hermeneutics. O diha pa lang ganin dapita. Wala nagyama-yama kana, hambugiro kana. Kami wa magtunog hermeneutics. Natanawang karoon ng inyong imong hermeneutics. Doon nga ganun pag ginato, balikan ta ang pag-ingon niya, ang mga higalag, mga kaigsunan, nga ang pagkahari daw ni Kristo, dili gidaw mapulihan para magtisok yun sa mga naminaw. Huwag mo di siya mamutbot atong balikan. Og ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan og ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan kay ang iyang pagkahari walay katapusan. Okay. Kay ang iyang pagkahari walay katapusan. Dili gidaw mapulihan ang pagkahari sa atong Ginoong Hesus Kristo kay iyang pagkahari walay katapusan. Paminawon pa gyud nato ang dugang niya nga gibuyan nga matod pa niya ni undang kuno tagwali ni Kristo kay atong gipulihan ni Tomas yuinyo kay si Kristo daw dili hingpit atong paminawan. Niundang silang waling Kristo kay dili hingpit iilisan og Tomas. Si Kristo dili iilisan og Tomas kay ang Kristo dili hingpit. Ah, atong nabati. Niundang kuno mi waling Kristo kay si Kristo kuno gipulihan sa among magtutudlo nga si Tomas inyo kay si Kristo dili hingpit. Gi-challenge bitaw ko nako bendilo sa nang labay mga programa asa mabasa or asa nimo gikuha ipabati nga nagingon mi nga si Kristo dili hingpit og imo nang mapabati mundang mi gwali. Nakaron anhita. Sa atong nabati nga bendilyo nga dili pwedeng pulihan si Kristo ang pagkahari sa atong Ginoong Hesus Kristo dili pulihan. Butbuton ka. Klaro mong pod kay atong nabati sa unahan niya angkon mga butbuton ka bakakon ka niya anis ka sa imong pagkabakakon. Karon basahon na to Brad Weber tinuod bagyod. Nga nga atong Ginoong Hesus Kristo dili kapulihan. Unya kon mabasa nga kapulihan sa tuban ng mutbot ni Sibit Silbendilio ug pulihan man kinsa pod ang kapuli sa atong Ginoong Hesus Kristo. Espiritu Santo na siya brad. Mm-hmm. Ya mismo gud ba gud sa kaugalingon nga ba gud ni Hesus Kristo ang namulong ni ini nga pulihan gud siya. Dinhi sa ang pulong sa Dios atong pagbasaon sa Juan 14:25 ngadto sa 26 nagaingon. Kining mga butanga ginasulti ko nang daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. 26. Apan kun makagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa Amahan. Puli kanako. Bisag diha lang Brad Weber. Brad Ron. Unsa imong nabasa? Oh, niingon si Ginoong Hesus Kristo nga puli niya ang Espiritu Santo. Ingon ta binilyo ang paghari ni Kristo dili pulihan. Samtang sa Biblia mismo ang atong Ginoong Hesus Kristo may namulong nga siya pulihan. Hmm. Ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Kumusta man do? Do, Bendilio, kumusta man ang atong hermeneutics? Da? Atong ipakita ang gingon nga hermeneutics di Bendilio. Ha? Dili ka ni imong hermeneutics mahimo ning bulatics. Oh.
dili kaning imong hermeneutics mahimo ning atik-atiks. O baka dili ka ng imong hermeneutics na himong sinuitik. Nga nang ningon mig sinuitik ang imong hermeneutics, nisaway ka diri ka na mo, samantalang kami man lagi mo'y naghahatag gustong interpretation sa Biblia. Ingon ka nga dili pulihan si Kristo. Nga naman lagi namulong man si Kristo nga pulihan siya. Be, kantira na unya. Magsunod man ka sa programa. Kantira nga sayop ning giingon sa pagbayag ni Apostol nga si Juan nga matod pa niya si Kristo namulong nga ipadala ang magdadasig nga puli ka nako nga wala lain mo ang Espiritu Santo. Na, kumusta man? Ha? Oh? Now, kumusta man ang imong hermeneutic? Atong gipakidlap-kidlap kay makita po sa screen ang hermeneutic. Mm-hmm. Oh, sa ako nang gingon, dili na hermeneutic ng imo, kundili bolatics. Unsa pa? Unsa pa? Atiks-atiks. Unsa pa? Sinuitik. Nagkaroon. Mutiktok tag kadali. Ato sang ipakita ang TikTok. Kaya grabe na ba ni si Manaway na din ato. Ang pitok-pitok kung tapit. Tanawang tangi mong hulagway sa mga nagsudong nga nagsunod sa atong Facebook Live. Kung kinsay nagpitok-pitok mga higalag mga kaigsunan. Atong tanawang TikTok sa ta. Mm-hmm. Friend. Hi, friend. Pitok-pitok ka laman. Gasing yung tanaw na ako. Gasing pitok-pitok. Ay. Mga los. Lingo-lingo sa mga los. Sa lagos. Ano mo po na yung tawon? Hoy. Reverend Charle. Hoy. Reverend Charle. Pitok-pitok magmataba. Ayaw pitok-pitok. Pitok-pitok magmataba. Ayaw pitok-pitok. Ayaw, pitok-pitok niya. Pitok-pitok ba? Okay, sagya lang. Ang atong pag-tiktok nining pastor sa Sabadista Mitchell Bundilio. Ayaw, pitok-pitok, pero yung matatanaw ni mo, to, nasulirap nga ito si Babaw. Di isikaw nagpitok-pitok. Karoon niya, hapit ng atong oras, ako na lang ning basahon ang mga pruiba nga pag-ingon niya, nga niundang ko numigwali kaya among giingon nga si Kristo daw dilihingpit. Perting bot-boto na ni mo. Niya, ang pagpayag ni Pablo, mga sila mismo nasayad po sa pag-explicar nga dunay kapulig yun nga wali po, nga ang wali dili na Kristo kag-explicar ni Pablo, ang pagwali sa ngalan ni Kristo, dili to kahingpitan. Basahon ko, dati Bibliyang hiligay nun nga katulikong Biblia. Sa unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 9, og Diyos gingon sa pagbayad ni Pablo, kayang aton ihibalo, kag ang pagwali sang pulong sang Diyos nga ginbugay sa aton, hindi pahimpit, pero kung himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Question, unsa tong pulong sang Diyos nga naa nila ni Pablo nga ilang giwali? Isikot nagwali ha? Pulong sang Diyos nga ilang giwali pero dili hingpit og magataliwan or mawala. Unya pulihan po inigabot sa hingpit. Roma 10:17 sa Bibliyang Katoliko gyapon nga hiligay noon ang tubag ni Pablo kun unsa ang mensahe nga ilang giwali pero dili hingpit. Roma 10:17 gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Diyos kag ang pulong sang Diyos bendilyo. Kag ang pulong sang Diyos mo nang ilang giwali dili hingpit og mawala. Ang pulong sang Diyos nagabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Muna ang naniingon mi nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo dili magpadayon kay dili hingpit. What may mo ingon nga si Kristo dili hingpit? Usbon ako. What may mo ingon nga si Kristo dili hingpit kun dili ang pagwali sa iyang ngalan mo dili hingpit. Karon Brad Rene, tungod kay dili man hingpit ang pagwali sa ngalan ni Kristo, unsa man ang iwali? Walay lain katong kapuli nga mao ang Espiritu Santo. O kay ang kapuli man nga Espiritu Santo mo na iwali na ba sa Biblia nga mga tao nga magwali na sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo? Don again Brad Rene, dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 12 o kung pagbasahon ng Biblia is the Bible o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundili kaninyo na nagalagad sila diya sa mga butang nga karon gikapaybalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayang balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga nini ang mga manunda nang andoy sa pagsudo og sa walay ko kaulaw katumanan hining maong tagda tungod kaya niya kanamo ang bulhaton kay kami lang ang nagwali sa maing balita pinagi sa Espiritu Santo nga among gipaila ang Espiritu Santo sa katumanan nga magpakatao Master Tomas D. Eugenio Senior. Napupos na nga mga oras mga kaigsunan kami manginawad nga nasabtan ninyo ang mga kamotoran. Sundi kami ninyo sa sunod nga Domingo o kami manamilit na sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Senior o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kiniang niyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos ingon man sa mga kaubang magwawali o ibanghilista. Huwag kinusab si Brother Robert Kunsan.
Ukini usab si Brother Ronald Kanyaman. Ukini usab si Brother Dibsri Sabah. Ukini usab si Brother Rini Telebreko nga mohingo nalabang dagan si salamat siyong pagtanaw o pagpaminaw o gumayong Domingo karatong tanan.